Kini siya gitawag ni sa mga katigulangan ug kibalabag tungod aning tubig nga nagbabag sa pagsubang sa adlaw. Ang tubig nagbabag sa adlaw. Pagsubang sa adlaw, ang tubig wala na hiuyon ba nagbabag siya. Sa tuig 1910, si Dato Manukil unang ginganlan kini og bangkal tungod sa daghan ug lapad nga kakahuyan. Sa panahon sa ikaduhang gubat sa kalibutan, nahimong dalan og puloy-anan kini sa mga evacuees gikan sa Malaybalay, panahon sa kagubot. Diin nagtabang si Dato Lindaban sa ilang mga kinahanglanon, ilabi na sa medikal nga serbisyo. Pero ang daan yun na ay tawag ani sa una, bangkal ni. Kay tungod aning gibaryuhan yun nga. Kanang giingon sa mga katigulangan bangkal, kaingin siya ba nga wala na sunog. Nga dagkong kahoy wala na sunog. Pero giilis na nila kibalabag tungod aning tubig nga nagbabag sa adlaw. Human sa gira, gikonsidera sa Gerardo Loranza nga unang Teniente del Barrio. Sa pagkamatay niya ni atong 1965, si Agripino Lindaban miingon nga mausab ang ngalan ngadto sa kibalabag nga nagpasabot dili pa mosulod ang warrior tungod sa tubig nga nagbabag sa dalan. Unsay tawag pud anang tubig karon dinha? Naay kibalabag River na. River na gyud siya, kibalabag. Tie up siya sa Taguluan. So dito din sa Mugawas sa Taguluan. Dito sa Taguluan siya Mugawas. Kabukiran sa Malaybalay City, Bukidnon. Ana ang Barangay Kibalabag, isa ka lugar nga hilit apan puno sa kahilom, piskong hangin ug natural nga katahom. Dinhi nimo masinati ang lahi nga kalinaw nga gihatag sa kinaiyahan. Naa ta dinhi karon kay atong susiyon kung unsa ang naa dinhi. Banito ninyo. Ta. Ang Barangay Kibalabag usa sa mataas nga barangay sa Malaybalay City nga naa sa upland terrain sa Bukidnon. Nahimutang kini sa 1,347 meters above sea level ug adunay kapin 5,217 hectares na forest land ug kabukiran. Ang barangay nahimutang sa Bukidnon Higaunon Ancestral Domain ug ang kadaghanan niini mga higaunon tag-iya sa kultura ug yutang na tawhan. Unsa pud atong mga produkto dinhi sa barangay Kap? Ang atong produkto karon dire sa pagkakaroon kuan ra gyud abaka, naay mais, niya naay kape pero ginagmay ra. Kamulo pang tanom kay mo man ako ay promote sa atong gobernador. Magtanom tag kape kay para nga mabuhi ta. Mao ra gyud na siya ang kuan, mga produkto. Ang lugar sagol sa kabukiran, agriland ug daghang kalasangan. Diin ang pagpanguma sa mais, root crops, abaka, saging ug uban pa ang pangunahing panginabuhian. Karon Kap, unsa man pod ang mga laaganan dinhi sa Kibalabag? Nadaghan-daghanan ang laaganan. Kay unang-una ang kiamo gyud ang unang laaganan, kiamo nga kanang bungtod sa kaunon. Laaganan nga na kuan sa nilang Sir Dindo sa una. Sa sidlakang bahin sa Barangay Kibalabag, makita nato ang Mount Kiamo. Din makita nato ang mga pitcher plants ug lain-laing endemic nga tanom nga nagpamatuod sa pagka-biodiverse sa lugar. Pero pag sulod na sa mga bilikan na kuan gyud sila nga sada ipang-develop, so dagan-dagan na karon. Unang nag-develop si Sir Danilo sa Katihan Eco Park, sa Cloudscape, the Higher Ground, Golden Cone, niya Dere, Tigbaw Park, Dere sa ubos kang Misty Mountain, niya sa ibabaw sa Baganaw, naay Banog, naay Salagia, napay uban gadi. Ubay-ubay na gyud Kap ba? Dagan-dagan na. Dagan-dagan na gyud. Pila gay ni siya ka purok ang Barangay Kibalabag? Unom sir. Kaning dinhi mao ni ang Poblasyon. Then katong uban didto. Na kuan sitio Purok Calib, Purok 5, Purok 4, pinaka last Lamana ug Purok 6 Baganaw. Sa mga nangaging tuig daghan na ang nag-open na eco park o resort diriya. Sila nag-offer kini og mga cottages, camping sites, swimming pool ug mini cabins.
all built to promote ecotourism ug sustainable livelihood sa mga lokal sa barangay Kibalabag. Daghan gid ng butho dinhi nga mga negosyo, no, mga establishment, mga resort tungod siguro gyud sa kanindot ug kabugnaw sa panahon dinhi ug natural kaayo ang kanindot sa kinaiyahan. Og wala pa COVID, sir, dili ni madiskubre. COVID ang hinungdan. Diri nang laag ang mga bilikan sa una. Kay sada daw diri kay bugnaw. Ya, sige silang trail. Na-discover nila nga, mo kuanta diri, mo balay ta diri. So mo na permiro COVID gyud ang hinungdan. Sa ato pa ang nakauna gyud dinhi og establish og butang og laaganan ang kaning katihan ikaw. Kana sila. Diri sa barangay Kibalabag, daghan kaayog mga limpyo nga sapa. Dinhi nato makita ang Kibalabag River nga mao ang primary source sa tubig sa Malaybalay. Gawas sa mga sapa, daghan pod silag natural springs ug daghan silag waterfalls sama sa Katihan Falls, Dumagungdong Falls ug Kibalabag Falls. Mga kastorya, nakita karon sa ilado kay nga falls dinhi sa barangay Kibalabag, ang Dumagungdong Falls ug ang atbang ani ang Kibalabag Falls. Sa 50 pesos makalaag na ta dinhi. Ngayon, naiberbog now. Yeah. Ano tayo falls dinhi kap? Na sir, kining Dumagungdong Falls nga gi panagiyahan ni Jimson Udino. Napay kuan Kibalabag Falls duha na. Manang Kibalabag Falls. Kanang didto dapit niya kini diri nagkuan ra na sila, nagsangar na sila, duha ka falls na. Dumagungdong o Kibalabag niya maupod ni ang Kibalabag River, mao ni ang gikuhaan og tubig sa siyudad sa Malaybalay. Mao ni nag-supply sa tubig sa Malaybalay kap, no? Mao ni busa atong gapang ningkamutan nga dili unta mahugawan. Sa Barangay Hall, sa liderato ni Honorable Jerry Solinay, punong barangay, uban ang mga kagawad ug uban pang mga opisyales sa barangay, lakip na ang mga katawhan sa Barangay Kibalabag. Sila nagpadayon sa pagpalambo sa kahimsog sa komunidad. May mensahe nato kap sa atong nananaw karon. Sa akong mensahe sa mga gatanaw aning interview, ang Kibalabag, welcome gyud mo diri ug manlaag mo diri sa Kibalabag. Wala mi madalit pero ang kanindot sa palibot mo'y akong ingon sa inyo nga sada gyud diri ug manganhimo at kuan pa gyud among dalan, murag lubak-lubakon pa pero okay gyapon. So, salamat sir. Salamat kayo ka. Salamat. Salamat tungkay. Salamat. Mga kastorya, ang Kibalabag dili lang usa ka lugar. Apan isa kini ka pahinumdom nga kitang tanan ang inahanglan og simple, piano ug hamugaway nga pagpuyo. Kung gusto ka magpahulay, gusto ka mag-relax, ang Kibalabag na ang sunod nimong destinasyon. Kyle Stories po. Salamat tungkay sa pag-ubay. Sa tibuok kaagi gikan sa bangkal hangtod sa Kibalabag, ang barangay nagpabilin nga usa ka tinubdan sa kusog, kultura ug kinaiyahan. Dili lamang kini yuta nga puno sa tanom, pero puno usab sa kaagi, panaghiusa ug mga pangandoy. Paingon sa usa ka komunidad nga nag-atiman sa kalasangan, edukasyon ug kalig-on sa katawhan. Ang Kibalabag sama sa tubig nga nagbabag sa sudlanan, nagpamatuod nga ang komunidad mobalik, mulambo ug musidlak pinaagi sa panaghiusa. Carlet Stories po. Salamat pong kay sa pag-uban.